I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Gusto ko siya makasulti. Bisan karon lang. Bisan sa katapusang higayon. Makasulti ka, abi. Mulaban ako. At doon ko si abi kay... Hinaot po ta nga. Ning higayon na mausab ko ang dagan sa imong kuna-kuna o kasing-kasing abi kay... Hinaot pa ta. Nga mas pilio ni mong makauban ko sa tibuok ni mong kinabuhi. Hinaot po ta. Ibuhaton ako ang tanan. Malipay ka lang. Ako ang pili, abi. Ako lang. Please. Niyan ako sa labi ni Hotel. Kaya ko ni. Kayahon ko ni. Alang sa itong gugma, abi. Bisan makapilan ako, giapog ni mo. Apa niya? Bulhod niya ako sa imong atubangan. Anong lang imong kaluyan? Mula gusto ko sa elevator. Timing, may abli. Magali ko kay... Sila si Abi o Cherek. Bigawas gikan sa elevator. Manilagari kay... Dali kong nakapasalipod. Diniskilid. O ako nila makita kay... Kahit... Malipayon silang nagsultian ay... Nagatubang sa usa-usa. Milabay na sila sa akong tungod. Ipadayon ko pa ba ang akong plano? Kung nakita na ko ang malipayon ka na uban niya, abi. Kinahanglan ko na bang dawaton sa kong kagalingon nga bisag mag-unsap ako. Di ka na gyud na ako. Wow! You like it? Candlelight dinner for two? Og literal nga for two ra gyud ha. Kay wa ko'y nakitang mga tao dinhi sa sudning restaurant. Kawas naton duha. Tungod kay gipasira ko kining maong restaurant, alang na duha. Unsa? Jerry, kadako nimo gibayaran. It's nothing. Gamay ra kayo na kumpara sa kadako sa kong gugma lang nimo. Jerry, Are you hungry na? wa pa. Then, can I have this dance? Jerry, of course. May baho gyud. Alang nimo akong reyna. May I? I wanna dance with you forever, Abby. Jerry, I once promised you nga buhaton ko ang tanan nga magkaton ka lang sa pagigugmaw sa blako, Abby. Did I make it right? Gusto ba ko sa akong mga gibuhat? Or is it enough for you to fall for me? Jerry. I guess not. Kay sud sa pila ka buwan nga kada adlaw ta naguban ug kun dili man halos kada adlaw, di ba? I thought nabuhat na nako ang angay na akong buhaton. Pero wa pa di ay. Jerry. Because if I did, you should have fallen for me. Jerry. Pero di ko mohunong, Abi. Hangtod nga dili ka makaton sa pagmahal ako. Ilabi na akong maminyo nun yata. I will make you fall for me every day. Jerry. Sorry. It's okay. It's okay. Di ba miingon ko? I will make you fall for me. But pasabot. Nga dili ko mahunong hangtod nga dili ka makaton sa pagigugman ako. And I know that won't be long. Di ba? Sorry. Ay, hindi siya nang. Giing nag-ambot. Sige magkagpalik og pangutana nako nga wa man ko kahibaw. Kadina ka pa ha. Sige balik-balik og pangutana.
Di ba nga ikaw may angay na hibaw kay kamo ang nag-uban sa eskwelahan? Yan kong kisibatan. Sabi na kong mapauli na siya. Mong, igawa siya sa gate. Wala ko masunod kay di ba ako ganahan mo absent. Ako pa, bagi ka na ko nga di kita absinos. Ganahan ba kayo kong eskwela? It's past 8 already. Basi ka ng inig past 9, maabot na to. It's not funny. Silvakuta, di bitaw. Day, basig ikapoy na kang paabot. Ako na lang unyang ingnon si Andy inig-abot niya nga dinhi ka, nangita ka niya. No, it's okay. Paabutan ko lang si Andy. Ang ako batingalig. It's okay. I can wait. O na, sige. Ikaibahala. Biya ang taon na ka ha, kay may buhaton pa ko. Sige. Dina, Asa si mong huna-huna karon si Andy. Marcelino. kung naa pa sila si Abay-Abi des ila, pagtuog ko, yan siya diha. Pero kay, wala mo sila diha. Mga, wag yun siya diha. Oh. Oh, why you standing? May baro ka man. Dahan, Dina, mulakaw na ka. Uy, ingon bitaw ko mulakaw na ka. Ay, ano man yung mga tawhana ya. Ganahan mo kayong mukaut na ko. I know na kunain siya karon. Kato niya si Abby. Shit. Iyang giadto siyang nimutangan karon si Abigail. Mao di ay nga nangutana siya kunain karon sila si Abby. Mao di ning iyang plano. Ano man? Nga naman, auntie. Salamat sa pagkatod ha. Og salamat sad sa romantic dinner. Salamat lang. Basi, may mong may pagkapin kiss. Ha? Come on. Umaabot ako din mong bana. Can I at least have a kiss sa umaabot akong asawa? Sige. Your lips is the sweetest sa tanan akong natilawan. Jeric. Can I come in? Dili na, gabi na. Gusto na ko mapahuway. You're afraid of me? Angay pa ba kong mahadlok ni mo? Exactly what I mean. Pero, sige. Di ko mamugos. Lisod na. Tingalig ipamugos niya na ko ang advance honeymoon. Ha? See? Misigay mo mga mata. Sige na. Go na. So na. Mubiyasat ko. Sige. Amping. Kikupta niya og kalit ang akong naong og gihagkan niya ang akong ngapil. Nganong lahi man gyud ang epekto kung si Andy ang muhawak na ako. Nganong ingon og samukurog ang tibuok na kong lawas sa bationg excitement. Kung si Andy na ang muhawak na ako. Pero si Jeric, ang iyang hawak. Diyos ko, di na ko angay magkunahuna pa ni Andy. Dili na. Usan na ka sa kung ako pa siyang hunahunahon. Busa papason ta na ka sa kung hunahuna, Andy. Oh. Si Jeric, nibalik. Nga naman ka. Jeric, nga nang... Oh, Magsud ba? Andy, nga nang niya ka. Giyon sa mo pagkahipaw nga niya ako din Magsud niya. lang ko, please. Magsulti ta. Nakainom ka. Usa ra ka botilya. Samtang nagpaabot ko nga ibalik ka niya katod din sa hotel.
Andi, Nakita ta mo. Nakita ta ka. Mali pa yun. Andi, please. Nakita ko sa bang yung paghawak ni mo ganina. Oh. O sa imong gibati. Sama ba sa akong mga hawak? O mas labaw pa? Andi. Andi, buhi ko. Abi nagselos ko. Sobrang selos nga mura na kong bapuang karon. Tungod sa akong gibating kasakit. Nga may laing lalaking mihawak ni mo. Andi, unsa payaw. Buhi ko. Buhi ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!